Karong adlaw atong gisaulog ang piyesta ni Mama Mary, isip Birhen sa Fatima. Human siya nagpakita ngadto sa tulo ka bata, Lucia, Jacinta, Francisco, didto sa Portugal adtong 1917. Sa ebanghelyo pagyud karon, miingon si Kristo, apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Diri ko natandog sa pulong paglaglag or destroy. Kay ako nasakitan, kay naay mga sekta nga wala nila giila ang papel ni Mama Mary isip inahan sa Dios. Ang worst pagyud, kining atong mga imahe ni Mama Mary nga giila natong balaan, ila pag yung gibastos pinaagi sa pagguba ug pagsunog. Mga igsuon nga anuman, di ba? Kung nagsunod ta ni Kristo, naaman untak tay respeto. Ato pag yung hinumduman, pinangga ni Jesus iyang mama. Mautong bisan hapit na siyang mamatay, naa siya'y kabalaka kung asa kahapon niton iyang mama kung mawala na siya. Mautong iyang gibilin iyang mama kang Juan nga apostol, inahan mauni imong anak, anak ang imong inahan. Mga igsuon, kita kaha, unsa imong bation kung bastuson imong mama? Kung dili respetaran imong mama? Di ba masakitan ta og masuko? Ang ato kahang Ginoong Hesus, unsa kahay bation kung ang iyang mama atong gibastos, wala girespeto, wala giila o gidaot? Hinaot mga igsuon, kung nagtuo ta ni Kristo, then atong tagaan si Mama Mary og espesyal nga lugar, isip inahan ni Jesus atong Dios ug ato siyang tahuron. Okay?